Okay, naka-live. Kamu sa Dawis o Panglaw. Dihadir namutan sa Barangay Katarman, Dawis, Bohol. Telephone number 1917-834-8210 or 0917-1280-161. Ay kalino, Richly Corporation Drinking Water Supply. Ladies and gentlemen, we present to you now the latest news edition, brought to you by the First Consolidated Bank, FCB. Friends, good afternoon. Here now is the latest edition of the news brought to you by FCB, First Consolidated Bank. On the news headline, Mayor Baba pushes for urban agriculture in the city. And now for the news in detail. City Mayor John G. Yap expresses his support to the latest project being pushed by the Department of Agriculture promoting urban agriculture. The DA, through the Agricultural Training Institute, otherwise known as ATI or ATI, forged a partnership with the city government to implement the Urban Agriculture Program, according to a report from the City Media Bureau. UA is envisioned to produce food that is safe, affordable, and accessible to all. It is also hoped that the project could provide an additional income to households and communities in urban areas, otherwise known as UA. Mayor Yap, in an interview, stressed the importance of UA. He said, and I quote him, "In our fight against this pandemic, we want to prioritize food and agriculture as strategic activities of public interest through partnerships with well meaning stakeholders to facilitate the exchange of information and technical cooperation. We are thankful to the DA through ATI for the opportunity. We will truly benefit from this fruitful endeavor." End of quote. Friends, we have just given you the latest edition of the news brought to you by FCB, First Consolidated Bank. On behalf of my fellow broadcasters, Attorney Greg Estrao, Mr. Dave Alvarado, Mr. Chandi Marbatoy, and Gloria Ludovica Ines Araneta, this is your friend RD Ines Araneta Batoy saying, thank you, FCB. Thank you, First Consolidated Bank. Do you want to have a happy life? Sure you'll have it when we're by your side. Your family's future is what matters most. We'll see you next day, Lord, we have TV. Only that FCB. We are here to help you save and grow. Only that FCB is trying to make your wisest choice and to make it down to you. Everybody is early, not commitment. We welcome you with a smile at FCB. Here's good news. First Consolidated Bank introduces its newest product, mobile banking through FCB Pay. FCB Pay. It is safe, it is contactless, it is convenient. FCB Pay allows you to reduce the amount of cash you carry, pay for goods at a wide list of merchants, pay your bills from the comfort of your home, send funds to family for free, and easily monitor your FCB P-Top card in real-time balances anytime, anywhere. To register for FCB Pay, all you need is one valid ID and a smartphone. So, to your nearest FCB branch today. FCB Pay. Enjoy the convenience of mobile banking. FCB Pay. Yes,
it's another Wednesday. It's a wonderful Wednesday. Alguien me salta sa laing edisyon ini nga programa. Wala na ito dilihan. Newsmakers, suguban pa. This is your friendly friend, Dave Alvarado, and keep us company sa itong nga programa karong adlaw, karong ikanapo nga adlaw sa Marso 2021. Ino sa paglangan may gala, kay naana dyan sa Pikas niya, makita na yun sa iyang platform, and the platform sa DYTR Bohol. Naimutang sa iyang live home studio. Why to believe the ever healthy, the ever beautiful Bohol screen of all media. Mambardi, Araneta, Batoy, Mamani. Okay, salamat gyud kaayo, Dave. O niya, to God be the glory gihapon, Dave. Thanks to God, ma'am. Okay, Dave, ang ato kining pasabot karon, una gyud natong balita nga ipadangat. Hapit na gyud kuno mag-anniversary sa atong total lockdown in the entire country. And will with that be? That would be on March 16, ma'am. March 16. Kini March 16, no? 1521, usa-usab ka na nga mabundukon kasaysayan sa atong lalawigan sa Bohol. Yes. Oh, so atong kining sa ulugon ka na uban sa tuman nga pagpangaliya sa kaytasan. Ngayon tag, thank you Lord, despite the pandemic, tungod ka niya, di ata nagsikay-sikay paghihapon ta sa atong kinabuhi dahil. In fact, somebody here is requesting, ma'am, ug mahimo towards the end of the program, ipatugtog na kulupon tong Heal Our Land. Kay mura ko nung nakalimot na ta na yes, thank you for reminding us. Salamat yung kaayo sa inyong pag-remind na mo kay every now and then. Nakalimot ba yan ta, Dave, no? Mm-hmm. Yes, Dave. So, what's up, Dave? Well, I don't know, what's up? Ang COVID cases na to, what's up? Oh, it's going up. Going up, Uh-huh. and hindi ka wala kang lipay, okay, 157 ang total cases, up, kahapon kay 153. Wow. So, nagyo'y kausaban, well, matod pa sa mga doktor, mao nilang predict na yun nga kung mulugak yun sa tuwang mga protocols, saka yun ang police kini kaso. So, kini usan po ang kaniha magod naman Yes. matod pa niya nasa ilumay nga frustration kay doon na naman yung mga tao gusto nga mura ang feeling nila is kini Everything is okay. oh yes, that's correct, everything is okay, wala na yung COVID, Di na sila mo care. yes, di na Manigingog nonchalant na sila. nonchalant Okay. sila magpakabana pinta kanang kung sa ato pa is nawa na nila wala sila mag-care. In fact man may mga times nga makapita ta o kini mga kaisunan nato na Wa na may mask. yes, wala na yung mask. Doon na sila kaayo, maghawiray pa gani. Yes, magawiray pa, magbayan. Yes. O niya, kining instead o kining sa mga sakyanan po na kuno yung mga times nga maghuot na ang mga sakyanan. Di na 50%. Dili na 50%. Di ba usually 50% man to? Yes, Di naman. Dili naman 50% karon. Tama. Okay. Maghuot sa mga sakyanan, and that is another worry na to, no? Kunya ang bantayan ka po, kini po mga kaning checkpoint, mag-checkpoint niya. Dave, you know what? Dili ba yung maatol o bantay stanan, Dave? Oy? Tama po. Dili yun maatol o bantay stanan. You can never say that every mayor, every vice mayor, every kagawad, every governor, every police officer, every checkpoint will have all the time na ilang bantayan o kinsay wa mag-face shield, kinsay wa mag-face mask, o kinsay wa manghunaw. Diba? So, what do you think is best to be done? Feeling nga to self-discipline. Silang tanan ang magpakabana. Hindi na ta maghimo og mga lakang sunod sa protocol tungod kay madakpan ta, tungod kay mahadlok ta na kanang pulis diya unahan, hindi mahadlok ta tungod kay nagpakabana ta sa atong kaugalingon, nagpakabana pud ta sa atong mga isikataw sa atong pamilya. Kaya kaso nga matakdan ta, ang ubang tao pud ang mag-suffer. Mag-suffer yun.
Mag-suffer. So, managiingog, ang disiplina ko no Dave is better said than done. Maayo lang kuno kaing ng disiplina but is everybody trying to do his share and her share in this particular field. Anyway, this si Fora Caballo Marapaw is listening into us right now from my home base studio day. Naamo sa imo anak, pwede man na imo mabasa lagi. Si Ondoy Sir, si Buyet Dompor. Buyet Dompor now is viewing us from the United States of America. Thank you, Buyet. And I just learned a while ago, with Chacha Nako, my classmate Tita Lim Alturas, tuan na ni siya sa Amerika, is viewing our program every day. Si Susan Corpus Blanes from Luay, igsuon ni J. Corpus Day sa Classic Herbs. Yes. Sir Jay. Okay, yes, right. So, Ma'am Susan, kumusta? Kailan man ka ni Sir J, di ba, Dave? Yes, oo. Mhm. Siyempre. Yes, sa Classic Herbs Corporation. Si Jessie Gonzaga. No, Jessie Gonzaga nga anaagihapon sa Amerika. Usan ka ka successful ka ay nga classmate ni Chandy. Usan is mga honor students sa ilang batch. And Jessie Gonzaga, I'm sure, is making good in America. Congratulations, Jessie. Thank you for watching. Ni asad si Triz Bea Lynn. Si Triz Bea naminaw usab nato. Anyway, ato na lang ipatigayod every now and then kung kaysa ang naminaw kay dili po nato mahurot ang oras dahil naana pa ang atong resource speaker. Atong ipa-contact na ni engineer. Okay. Before anything else, ma'am, Yes. ako lang po pasalamatan ng atong mga doktor. No? Akong pasalamatan si Dr. Cora. Kay kitagaan ako niya og kiran. Na? Pwede na ko magpatutok. Oh. Okay, nangutan naman ta kay Oh. pa ni Dr. J. Apondo. Mm. Ipakutana ko sa imuhang attending physician. Yes. Na pwede ka nga patutok na ko akong ipakutana si Dr. Cora. Mhm. Kaya ninyo ka nga okay naman siya. Basta ma-maintain ako na ako ano o wala man ko yung mga patol pa niya wala man ko yung mga tawag na po severe allergy. Okay. Kuyaw ta kaayo Dave sa atong whole Tribune staff na. We have Dr. Diet Dumaluan as our eye doctor, eye, ear, throat doctor. We have Dr. Cora as our internist. We have Dr. How do you call this? Ria Pondo Maslow. Maslow Manisona. So, Ria Maslow kaniron. She is our pediatrician. Naapagyud uban nato Dave si Dr. Rhoda Intero as our dentist. Oh yeah, recently si Dr. Brian Cipidosa as our pulmonologist. And of course, Dr. Cora also Lim as our rheumatologist. Yes. So we are very happy. Dave, mipasok na to ang atong eye doctor sa optometrist na si Dr. Femar Jimenez. Yes, salamat, doktora. And direct from Hong Kong, we have Daisy Auxilio Luega. Mayroon si Dr. Femar Jimenez. Good afternoon, Ma'am Argy. Now, makita na dyan ka na mo sa newsmakers uban pa. Nagkanalipay na mga si Atty. Di Greg, yung namutanan sa diyon sa kuno na ang pag-patikulis kaning nakakulo kay imuhang Home studio. Home studio. Yes. Sa kuno nimo kana. Secret. Okay, yes, Dave. Okay, nana. Okay, proceed. Okay, thank you very much, Marty. Ato ang dawaton sa ato ang tulumanon, may gala karong sayong kapunon, wala ay kundili ang First Lady sa siyudad sa Tagbilaran, wala ay kundili si Ma'am Jane Yap. Mayong sayong kapunon, Jane. Hello sir, mayong hapon, Ma'am RD, sa tanan na tumating paminaw, mayong hapon ka na tong tanan. Very animated voice, Dave. Very animated voice, Dave. Salamat kaayo sa imong pagdason sa among hangyo karong hapuna FL, First Lady Jane Yap, nga amo jud ka nga pagatawagon tungod kay daghan kay kasayuran nga among gusto masayran gikan gyud sa Dakbayan sa Tagbilaran, especially your pet project which is Gugma Tagbilaran nga nakatabang kaay sa atong mga kaisunan. Your first question, Dave, the very beautiful, intelligent First Lady of the city, First Lady Jane Yap. Please proceed, Dave. Matod pa nimo ang iyahang pet project ng Gugma Tagbilaran. 1 year na hapit no ang Yes. pagbugna ana. So Ma'am Jane, unsa na may katikaran karon sa kining Gugma Tagbilaran after a year almost no sa pag-launch nimo aning project nimo. Yes, daghan kayong salamat Ma'am RD and Ma'am Dave and Sir RD and Sir Dave for Yes. pagkasa kayo na ako sa barangay and Oh, I'm sorry. kayo pero Okay. punong lang ko sa kilit and Oh. una sa tanan excited di ko kaayo
time na pahibawon ko nga interviewon ko ninyo kay proud ko na kapag yun ang interview likay kayo ko. So 1 year na yun ang atong program nagbilaran we started March last year and nag 1 year ta karon and ni-evolve na gasugod na sa atong pag-interview og mga PPEs or mga protective equipment karon hindi na gyud hatag sa mga barangay katong mostly affected and this month naghatag po sa mga MIOP matrix-based intensive outpatient program drugs surgery and rehabilitation na sila ma'am community-based rehabilitation ay lagi undergo na ay 6 months nga medical and psychological intervention and usa ni siya ka-program sa national na sa implement nato sa city with the help of our city health office and our PMC unya naani sila graduation di na may uban anak na mo sulod lang po sa first round unya day human sa 6 months so katong ilang graduation atong ihatagan ang tanang mga new graduates o bugas para starter package nila sa ilang pamilya o niya mga food pack, face mask o face shield. Wow. Yes, Dave. Please proceed, Dave. So, sa pagkakaroon na kanang First Lady, ang mga MIOP na sunod ana mao ra gyapon nila madawat or is it kanang particular batch na ani? Sa tanang batch, sir, every barangay, lahi-lahi, may ubang barangay na sa second batch na rin nila. Kanya na po yung first batch pa lang. So, ako po na sa nilibot sa tanang barangay. I see. So, this is a laudable move, no? Kay sa una ang matagularan katong pressing need lang ang iyang matawag nato i-address karon na apil na yun ang kining mga MIOP graduates. Aside from the MIOP graduates, Madam, unsa pa ilaing mga matawag nato beneficiaries sa ato ang outreach sa matagularan? Yes. In partnership po sa ato ang Agribet Office led by Dr. Junan Egon, kay Ituloy karon nga urban gardening program na ilang mga barangay. Atong recipient ani mga kabatan-unan out of food use o kanang sa nagklase po sa hatag ta o mga manok, kanang lato o gusto, lahat na sa atong mga coastal areas and na ako na seedlings and fertilizer na ihatag. Yesterday, the blessing ta sa Bag-ong Livelihood Office na dito sa Barangay 60 na sa City Agribet area together with Mayor Baba sa RJ Malissimo, Father Val, ang atong Bag-ong Livelihood Head, si Ma'am Adele Salutan, and again, Dr. Junet Egos and the rest of the National City Hall team. Usag yun kadampo na ako, sir, even before pa pandemic, na may volunteer ko ni Mayor Baba para sa iyang livelihood program. Kaya nakita o na sinabi na ito ang pag-asinto sa susunod sa Tagbilaran to our infrastructure project and naing pang mga programa with services. Ang livelihood, ako yung ipalaan for this year na tayo kapituhan sa pandemya na walang trabaho. We partner with the city government and I and myself as a volunteer partner with FTV Foundation. Masalamat po sa ato ang city government sa Tagbilaran, Mayor Baba and Mayor Toto Veloso kay grabe yung ilang support sa programa and na-releasan yung 5 million na budget ato ang livelihood program for this na tayo building. Makita dito sa mga machines na para pagtahi. Target na ito ano mga women man na atong i-train kung kaon pagtahi. Hindi lang basic na tahi. Atong gusto nga kanang tanang mga uniforms nga i-order sa city government and hopefully sa mga private establishment ang motrabaho na ang Tagbilaran City Women's Association livelihood program. So, ang machine, libre ang training, libre ang tanang mga material, tapos na ato yung allowance na madawang ng mga training. So, na ato yung katong pagbuda ka ng mga uniforms, ikaw karoon nga na yung binurdahan sa personalized na yung Dr. Dave, Ma'am RG, Yes. So, kwento na yung makabuhat ang ato ang regular city women's group program. Correct.
Mamaki kaya Yes, I have a lot. First of all, magpasalamat ko kaayo ngadto kang First Lady Jane nakatilaw gyud ko sa torta nga homemade gikan sa Trinidad. Wow. Yes. O yeah. Wala pa ko kapila. Dili man maayo nimo kay kuan man na may sugar on top. Mo na problema. Mo na hindi ka kapila. O yeah. So, pasalamat na ta. Yes. Yeah. Caring. Exactly. Carry kanang kuan bitaw, the extra loving care, the tender loving care, makita gyud nimo sa usa ka babae nga susama kang Ma'am Jane, ang atong First Lady. In fact, nakasulti ko, nakikinabi ko dili palang dugay sa atong mayor gikan gyud sa lungsod sa Trinidad. Tunay dako kaayong dungog na nakuha ang lungsod sa Trinidad, ilan ang mabasa o sa atong pamantalaan niya ila sad nang madungog kay atong pag-interviewon sa dili madugay within this week may misugot na ang atong mayor sa lungsod sa Trinidad. What is the connection between Trinidad and Mayor and the First Lady, Jane Yap? Of course, the First Lady comes from Trinidad. Diba ka na, Dave? Yes, Anak ni siya, no, ni kanhi mayor, kanhi kongresista, Bob Cajes, o karon mayor sa lungsod sa Trinidad. But let's talk about the First Lady. First Lady Jane, kini bang gahapon, we tried to carve a page in history din sa atong tulumanon. Kay sa unang higayon, unang higayon yun sa newsmakers guban pa, atong nahinabi si Dr. Brian Cepedosa. And I went back for a romantic, sentimental, and pleasing journey a year ago na ikaw mismo ang nakakita ni Dr. Brian Cepedosa nga nakakita ka nga siya nagsulob ni atong plastic na pisa-pisa nga gihimo niyang PPE. And that particular sight touched your heart. And I think that was one of the reasons for Gugma Tagbilaran. Correct me if I'm wrong, Miss Jane. You're right, Ma'am Archie. Actually, nga mauli na ang birth of Movement at Bilaran o ang na-inspire na sa self-led service ni Dr. Brian o na sa unit. And even up to now, hindi ko kuntakay, hindi ko niya dok, kasi kung kinahanglan, ayaw yun sa uwaw ay tabang nato, labi na sa uban ng mga doktor, na kinahanglan, yung full of proper protection. Yes, and I believe og magpasalamat manggaling ni Dr. Brian Cepedosa, magpasalamat usab minimo. Kining mi ay miingon diri, we are very proud of the First Lady. Gikan ni siya sa Hong Kong. Listener nato, a viewer sa Hong Kong, si Daisy Auxilia Luego. Salamat kaayo na mina usad si Marilu Lansang. Thank you. You made mention, Miss Jane, ni Dr. Egos, Jeanette Egos. Okay, what is the role of Dr. Egos sa atong Gugma Tagbilaran? Siya ang ato ang city agriculture head karon, and daghan kay taging partnership ng mga livelihood program niya aside from ako ng classmate si Doc Jeanette. Ang six kaayo nga woman leader, very inspiring ang iyang mga gitrabaho kay dili lang siya ga-focus sa katong pag-take sa mga iro, mga giyahan, ga-focus po siya sa pagpapasa ng livelihood programs, mga city, lain mga barangay. Develop ron ang kanilang anong tawag ng urban gardening. Nakita nato nga tungkol sa pandemya, di magawag-gawag ang mga tao nakadevelop sila of love for gardening, Yes. lang for ornamental plants, Yes. pati lang sa kanilang mga makaon yun, mga frutas, vegetables, kita nato ang daghan kayong tagagagilan ng encourage niya. Ako kung encourage sa mga kababayan na ila Yes, kibaw ka, Dr. Miss Jane, lipay ko, I could feel that you have pride in you when you made mention of the fact that Dr. Jeanette Egos used to be your classmate. Was that in college or in high school? elementary, ma'am. Oh, elementary sa College of the Holy Spirit. Am I right? Yes, Okay. ma'am. And I am very proud to tell you, Miss Jane, that Dr. Jeanette used to be my student in college.
Yes, abot og nahinungdog pa baka siya nako, pero ako nahinungdog man siya ko diya. Kay she was one of the best students in my class there. I I'm think, sure, ma'am, na hinumdog kayo. You're very unforgettable. oh, niduta, oy. What You are, nindut, Dave, no? I think that is another adjective I'd like to give myself. Unforgettable. Ibutang na, Dave. Ugma. Oh. Ako na sugdan ugma. So, di na, di ba? Unforgettable. Yes, Pero si best friend naman ang uncabogable man to. Pero unforgettable. I mean, that's the one thing which nobody has yet told me, Dave. And I'd like to give that particular honor to the First Lady for calling me as the unforgettable. Tungod ba kahakay, dahil impact akong nahimos iyang kinabuhi. Tungod ba kahakay, nakasabaan ako siya, Inspiration na mo din your baba, ma'am. Because I always tell ikaw, baba, Uh-huh. slow sa pagkakilya si Ma'am RD. Kasi paga naman tao mga healthy criticism. Uh-huh. Isip leader, makapa-inspire natin our mistakes to improve ourselves. Oh, yes. Oh. Yeah, maayos kayo. Salamat kayo, First Lady. Salamat kayo. Kung ani mag-exchanging gift dyan bi ani ni akay mura og na ay pareho dyan may feeling, Dave. Nga hibaw ko mo katawa ka, Dave, kay hibaw ko nahibaw ka nga ang biliban gyud ka ay ni First Lady. Kaya iyang mga damit bitaw, di ba? Miingon na gani ko nimo, Dave, angayan pag ako anang gisulod ni na First Lady. Right. That I am one of your avid fans, First Lady Jane. Yeah. Okay, you made mention of Adele Salutan. What is the role of Adele Salutan in our Gugma Tagbilaran? Si Ma'am Adele, ma'am, atong bagong head sa livelihood office ron. Okay. Volunteer ko ana sa livelihood. Actually, it's not related to Gugma Tagbilaran. Mhm. It's related to the city government of Tagbilaran na bago nilang makadang-an na ron ang mga livelihood programs led by Ma'am Adele. And, Which is very good. ako, volunteer ko to share my thoughts and projects na pwede na to tabangan po isip private partnership sa mga business establishment na Gugma Tagbilaran and the city government. Yes, very good. Mao na host today. Dili ta maghuwat nga sila mo haong nato, Dave, di ba? Kita, maoy mo pa haong sa atong kaugalingon kung asa ta dapit magamit. Okay? Mabitan na akong giingon. Do not use people to love things. Love things, but use things to love people. Oh, di ba? May itong giingon. Miss Jane, ari ta sa Women's Month celebration. What is women empowerment to you? Unsa may kadaghan man ta makadungog kana lagi siya ka-empowered kaayo nga babae. Ngano ma-empowered man? Kung ano ba na siya, away. So, I like your laughter, Dave. What is meant? Naghugutan ako, ma'am. So, unsa man siya tinuod o di pod kana jud siya kay empowered jud na siya. Ngano man ang kay lamit na siya ilong, lamita na jud na siya. So, unsa kana po siya kay empowered kay gwapong bana. Empowered po na siya kay adunahan, empowered po na siya kay daghan siya kay anak niya. Ang iyang mga anak bitaw tanan kini bang malampuson? So, what is meant by women empowerment to you, First Lady Jane? Yes, Ma'am RD, ako para yun ako ikasulti ani na para na ako ang women empowerment is about lifting each other up, lifting our fellow women up. Kana ikaw isip na malipay ka nga asinso tungkol sa kababay na gatuo ka nga ana aram sa kuto. Mo gina atong dapat i-develop isip mga kababay ka man kuya sa atong fellow babay. Ako instead let it be an inspiration to us to achieve greater things ourselves. Okay. Ako ito, kuhan ingon, because in Tagbilaran City, memorable tayo on 2020, hindi lang doon sa pandemic, because nagpakita nila ang atong mga women leaders, Yes. ang atong SPC, ang Adjo, Mamden, mga tangay, mga kababae, Okay. ato ang daily active na PNP head, karon hindi, walay undang-undang ang trabaho yun, Ma'am Peralta, babae, ang LDOC, karon babae, ato ang city administrator, babae, Ma'am Cathy Torinosa. So, nakita na to nga ang mga babae, sa karon nga generation, empowered yun, their
baba, yan yung ipakita na kaya ng mga babae. Unang, let's learn to live each other and not put one. Yes, kanang gitawag na to grab mentality. Yes. Oo, kanang gitawag na to grab mentality. So, nindot ang kining disposition ni First Lady Jane ya. Tingali makadungog usab ka First Lady nga adunay mabato og apnon mo labay og bato sa kining pamilya sa mga yap. So, unsa may imong disposition ni ana? Thinking about, some of these things, although dili ko na angay on tapod tagdo lagi, pero tao na ba ako tao sahon? Ma-feel ba ako nato ang mga inana bitaw? How do you feel about that? Kanang mga mo criticize natural din na Ma'am RD kay wala mang tao nga perfecto siguro sa ilang mata, negatibo, sa ubang mata, positibo. Pero ako lang kapunay akong inampo nga natanggan sila og enlightenment ko because kami we are very full of love. We feel the love not only in our family but most especially sa mga tao nga nakatabang ni. So wala ni ana gahuna og mga dautan kundi we only look forward to a better, brighter tagbilaran. Mo lang na akong focus kay focus sa kapunay sa mga criticism sa mga tao, magkikita na og negative, makuna og revenge, wala may asisto nga mahitabo ana. So ani na sa focus sa unsay atong pwede pang mabuhat, unsay atong pwedeng ma-improve, unsay atong pwedeng matapang. Hibaw ko. Anak kung anak na mong focus, it will yield a positive result. Hindi lang sa pamilya, labi na sa mga katauhan. Wow. Very mature, Dave. In fact, ko ari, Dave. And I am happy and I say very mature kay usadyo ka na sa mga charisms, no? Usa ka na sa mga charisms ni Mother Marie Eugenie. Gikan ka na sa Assumption College, Dave. Nga dito usas mga tinugdan sa kinaadman sa atong pinalangga nga First Lady, maogyod ang Assumption College. Anyway, Miss Jane, dili pa lang dugay na hinabit na mo alas 12 sa kautuhod, 12:30 to be exact, si Father Aljayo Pamya. Amo ang gitawagan siya kay amo gikutlo ang iyang huna-huna. Kabahin bitaw sa dili pa lang dugay na hitabo sa lungsod sa dili lang talihog lungsod kay it's not really exclusive of Baguio sa usa ka resort, no? Unya nindot jud kaayo ang gisulti. Nindot ang gisulti ni Father Aljayo Pamya. Miingon siya, let us not hate the sinner but hate the sin. Kalaguti ang sala, higugmaa ang nakasala. This is about the particular resort scene na hitabo dili palang dugay. What is your, let us say, position and stand about that event? The video, but nakakita ko sa article din nga nigawas, ma'am. Ako lang, we could all be responsible for actions na ibawa kita ang resort owner, magpunta may tungkol sa more topic na Yes. trabaho po sa diha before. Unfortunately, nag-close na yun sa pagkakaroon tungkol sa pandemic. Pero whatever event na atong buhaton, lagi na kay pandemic karon, kinahanglan na agree kay i-follow nga health protocols and standards. And katong sa mga muanha sa ato, sa mga resort, dapat ato pong encourage to do the same. But sakto yun ay mong iwan ng tao na nang buhat, di perfecto, na masayong, at ito makapasaylo, kita po makapasaylo. As long as atong gobyerno will continue to guide us, cycle of life, no? Kung masayok ka, at masayoon, correct. Ang importante, makoreksyonan ang sayok. Hindi na makasayok. Yes, that is it. That is great, Dave. So, di magod makadungog bang ko ta usahay, no? Na aduna lagi ko mga komentaryo. Di ta mo compare atong kagalingon sa uban because that will be the most destructive thing that will ever happen to a person to compare oneself to the others. Pero kana bitaw makaistorya, kana bitaw mahatag og komentaryo nga murag wala jud sila sa ba. Ganang wala na gyud sila dautan nga nahimo. We're not giving chance to another person because para nako, no, like what I learned from my parents, life is something that is developmental. It should not be punitive and it should not be punishing. In fact, if there is any person kuno Dave na angay yun natong pasayloon pag-una, that should not be another person atong kaugalingon. We have to forgive ourselves first before we forgive others. Kay suma sa akong gikataho o suma sa akong kining gi-associate nga istorya.
di ta maghinilas ba kay, oh, di istorya ang Biblia. Nga naman di ay, all of us are supposed to speak about the Bible. Kato bitang mahitabo ni Mother Magdalene, ni Maria Magdalene, nga igingon di bato siya matiyo siya, kinsa ninyo ang waysa, sige barog ko mo diha, barog ko mo, and cast the first stone. Diba? So, mauna ako, I'm very happy with your position, Miss Jane. So, kining naghisgot man ka o Bohol Tropics, I hope you don't mind. I might sound personal, but you are not in public service. You are not an elected official. So I think I have the right to ask you this. Kumusta na ang Bohol Tropics? Is it opening soon? Kay dugay na jud ni. Dugay na. Open this April sa Marso. Pero next month. Oh, Dave! Wow! Hinahanap ako sa Oh. Kitchen. Kasi attention. Go. Kasi at ang aso, kasi overlooking sa dagat. Correct. Makita yun na ay Oh. changes and hopefully ako Wow. mo invite doon. Yes! Kakaano pa kung kanto. Okay. Unforgettable, Dave. Remember? Yes, unforgettable. Unya, kining, nindot, but then something will be missing at Cafe Atanasio. But I know the Lord is going to substitute him for somebody else. We are missing the voice, and we will be missing the voice of Billy Ingles at Cafe Atanasio. Right? Yes. So, unya, ibaw dyan ko nga nasubo si Ma'am Nelly, nasubo si Sir John, ang familia sa Cafe Atanasio. Billy Ingles was an irreplaceable person para dyan ako. But anyway, well, from dust we came, to dust we have to return. Manag-ingon, Miss Jane Dave, di ba? Yes. So, April, what specific day on April ang atong kuan ka? In April rather, atong bukas sa Bohol Tropics. April 1. Nindota, Dave. Oh, yes. Oh. Sweldo na. Pero remember, we have a standing invitation from the First Lady, Dave. But social distancing gihapon, Dave. Mura mag-excited ko. One thing I really like, one of those great things I like about Bohol Tropics, what to bitaw ka, you breathe fresh air. No? Stress ka is gawas. Kina-stressan ka. Pinigsuot ni mo dito. May ka, thank you Lord, this is paradise. Pero naano din nangausap, Miss Jane, galing nangawa ng mga hangin dito, Miss Jane. What can you offer now? Ha? Natuka tayo ng hangin. Nindota, Dave, no? Nindota. So, tugod na undan ang mga operation sa barko. So, hindi siya itan out ng atong kadagatan karon. Wow. Tinood, yes. I'd like to ask my final question. Dave, you can still ask your questions, if you don't mind. My final question is about politics. Would you be willing to answer my question, Miss Jane? Yes, ma'am. Okay. Miss Jane, usad ka sa dako kaayo ug makusganon kaing giduso sa mga katawhan karon sa dakbayan sa Tagbilaran nga maoy mosulod sa lakang sa imong kapikas kinabuhi kay ngani pa man karon nagpakita na ka sa igo nga katakos nga imo ka nang ipadayon ang kining pakli sa mga kasaysayan, mga pandig sa kasaysayan sa dakbayan sa Tagbilaran. Are you still interested, if the Lord will allow you to be a candidate, are you still interested to serve the Tagbilaraners? Yes, ma'am. Yan talaga simple din. No? Dili kami yung adik pa man, layo pa man ang eleksyon, unya na lang taan na, o di, iunanin na ni. Yes, ma'am. Inana ka simple. How do you find that day? That is straightforward and unforgettable. Wala na, i-appeal na ako na sa ako ang I-appeal ba yan, unforgettable. Because this is a momentous occasion because Me this is too. the first time na Somebody. good. Si Yes. Ma'am Jane, Oh. iyahang intention to serve the people Exactly. in another platform perhaps. In another platform, and I find this an official declaration of her candidacy. O, di ba, Dave? Unforgettable yun eh. We look back Unforgettable. sa paghuman aning mga katikas ani, we will look back at this point in time na nagpadayan so si Yes. In fact, pulihan na to because of the First Lady.
sa iyang nindot kaayong gisulti. Pulihan na to ang uluhan sa atong tulumanon. Newsmakers og ang unforgettable uban. O di ba rin? O di ba? Okay, Kiyo. Okay kayo. Yes. Unsa may iba natong ipamahayag? Yes ma'am. Kuya, kayo hashtag lagi mami nga karon nga program kay si Mayor Babayang Asenso Pamor ng Gugma Tagbilaran. Okay. Ang RD, Unforgettable. important na. Ay, mauna na itong ipapangita ni Larry ang kanta nga Unforgettable. I like that song, ha? I like that song. That's very romantic, again, sentimental, and all those. So, Miss J, what is your final statement to the people of Tagbilaran and to the people of Bohol? Sa atong mga listeners, kanatong tanan, ngayon ako nga Happy Women's Month. Sa Yes. atong mga kababaihan, atong hunahunaon sa kanunay na kaya nato ang tanan natong gustong buhaton kung maningkamot ta o kinubanan siyempre sa suporta sa atong pamilya, sa atong bana o sa mga tao. And speaking of service, let me emphasize na ang pagservisyo sa atong community, sa atong gobyerno, sa atong pamilya, dili kinahanglan kung mudagan ta, dili kinahanglan kung nata sa posisyon, pero we serve wholeheartedly without expecting anything in return. Na gusto lang ta nga magservisyo, makita nato ang padayon na pag-asenso kaaliwan mo na ato ang buhaton. Wow. And mga katauhan nga nalinaw, ngayon lang yung kung salamat kaayo sa inyong padayong pag-ampo kay ang atong syudad sa Tagbilaran sa pagkakaroon nagkasaka ang atong COVID cases. Pinilit na ito kalimtan i-observe ang health protocols na dimandog sa atong gobyerno, wear a mask, face shield, social distance. We understand na nabalik na hinahinay ang atong economic activity, pero hindi na ito kalimutan ang COVID na apa. We have started the rollout of the vaccine, and hopefully in the coming months, mag-mass vaccination na ang tibok Tagbilaran. Wow. Naot na suportahan yun sa tanan para mabuti sa atong mga para po sa atong kaugalingon na may ikwaitaan nga COVID-19 virus. Okay, Miss Jane, before Dave and I would like to say thank you and God bless you. We would like to assure you, every time we play the song Unforgettable, that is because of you. Okay? God bless you and thank you. Sure. Yes. Here is the song Unforgettable, and this is for you, First Lady Jane. Yeah. Unforgettable. That's what you are. Unforgettable. Kitang duha, na Dave. Ada yung kaning version ni Nakin ko rin, Nakin ko. Yes. Anak ba na sila? Yes. Okay. Pero kanang hihimo ni Mami, nag-split screen sila pero ang hihimo lang digital lang. Oh. Mga kaigsuunan, uban nila maong awit Unforgettable na among kinasing-kasing nga gipahinungod sa atong First Lady na mao si Jane Yap. Kininyo higalas kanina nga si RD uban kang Dave, maimong daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw kanako. Ug kanamong duha. Remember, we may not be number one in the province of Bohol, but you will always be number one in our hearts. Thank you. That's what I are. O susunod na rin din. Natulog na si Dave.
Alright, wala kita kong panahon may gala. Napupos na ganda ang atong oras sa atong tulumanon karong adlaw. Sa kanan lang sa atong sparring partner sa Picas Lawak si Engineer Larry Idusa. Ang siyempre sa atong original regular anchor na si Arnie Araneta Patoy. This is your friendly friend Dave Alvarado nga ng minute. O ginaot nga magubanta sa sunod nga higayon sa itong programa. Wala ko dilihang newsmakers. Suguban pa, dagang salamat mayong hapon.